Hello mga ka-Harlina! Welcome sa ato ang video for today. Sana all. No, so karon inyo nga masaksihan ng mga tupong laag sa overview dito sa may Quezon, Bukidnon kung mas nailapod nga Davao Buda National Highway. No, so padulong na dito so kay para nga dili kay tama initan o para pud masapon nato masapon nato ang Sea of Clouds. Sa ito nagikan kadlawon pa ni siya mga mag 5 pa lang ni ang nagikan na tanong kauban sila ate Tuntun, Super Excel, Sir Renzo, si Kin, yun, diba? Nasa mga si Renzo, sakay na mo siya, no? Sakay siya ni Buddy. So, ayun, biyahe-biyahe na ta. Sa inyo makita, no? Highway pa lang ni siya, wapata kasulod yun sa may Quezon nga side, napata sa may Maramag. So, ayun, padayon lang sa, enjoy lang sa mga views, mga ka-Harlina, para kay na ba magyud ato i-document, no? I-document ato ang pagbiyahe ba para makita pud kung unsa kalayo, no? Ang atong atuan nga overview sa Quezon, Bukidnon. Kaluoy sad sa baby boy, oy iyang man tanan ng hangin, kay wala man siya naka-shades, no? Apo siya na helmet na cutie. No, sige siya kuan sa iyang eyes kay kusog ang hangin. So mga ka-Harlina, no, layo pa kita guys, no? Pero nagsugod nice ang view sa palibot. Pero actually napata sa National Highway pa ni nga side, no, makasulod pa rin ta for the Quezon na dahil nga way. Ay charing muraga pasulod na ta ni mga kapis, nakasulod na ganita actually, no, sa Quezon na ni siya, paingon na ni siya sa Quezon nga dalan. Actually nakasulod na ta itong may likuon kung ako na sa char, no? Padayon ang yapon ta mga ka-guys, mga ka-Harlina. So grabe gid nga road trip mga ka-Harlina, no? Kay taas-taas yun ang ato ang biyaheon ani mga ka-Harlina. Taas-taas ang ato ang exposure sa road, sa highway. No, kay gusto mo na to nga ikuan ang moment, no? I-take ang moment, no, to capture everything na sa palibot, no? Along the way pa lang ug labi na gid ni pag-abot dito sa area. No, so atang-atangi ang pag-abot dito sa area. So mao na ni siya, napasulod pa ta. Actually dana nga part mga ka-Harlina, no, sa ato ang paguli later ato po nang hapitan diha nga side atong lantawon ba kay pero nice gid siya, oh. And then so far yun si Harvey kaning nice na diha kay diha pod ga water rafting ubos na nay suba ba niya sulugon siya na suba. So diha ga water rafting pod, no, nagka water rafting pod diha nga ato ang famous nga actress nga si Angel Locsin. Yung kaniya to diha sila nag water rafting. Wow, di ba sana all? O gaayon sa mga ka-Harlina, sa inyo makita na nakita pa yapon nato katong ato nakita ka ganina nga murag bato bitaw nga color white. Murag kilit na siya sa buntod, no, kana siya nga bato. Dinais siya tanawon. Actually kung imo na siya duulan na kay makita nga murag na mga bangag ba, kumbaga mo siya mga cave bitaw nga ginagmay. Makita nimo siya. So ayun mga ka-Harlina, actually excited yung kaayo ko mga ka-Harlina, no? Kay bisag layo pa gid ni siya. Pero kana bitang excited kaayo ko nga moabot na dito sa overview. Mo gani nagikan tag sayo kay para magkaadto na ta sa overview again and again, char. Na magkaadto ta dito sa overview kay nice mo ang view dito so far based po sa atong mga nakita pod online, mga gipang-share sa atong friends. No, nice siya. So nata sa medyo sentro na ni siya mga ka-Harlina, medyo sentro na gid ni sa Quezon. So starting again in gargar nga tricycle ni Ate Gisela Tuntun ba, no, kauban ni Ate Gisela Tuntun niya mga ka-Harlina na si Brexy ang eldest son, no, ang youngest dayon nga si Kin kinaman sa mua si Rinsoy. Nadani siya uban sa ihang tita and tito. So for the fast forward lang sa ta mga ka-Harlina, no, kay layo gini siya, no, nga dinagana sa highway mga ka-Harlina. So makita gid ninyo ang kinatibukan pod, no, sa Quezon. Makita rin nyo yung lahang highway, nice kilang highway, oh. Ganap na pang airport ba. So inana gid pod kaluag mga ka-Harlina. So ganda ba, di ba mga ka-Harlina, for the fast forward ganina for the time lapse karon. Di ba mas dali gid mga ka-Harlina ng time lapse. Well anyways, feel na ko medyo duol na taani. Feeling ra na nako ha. Pero kani siya nga area na ni medyo hapit-hapit na ni siya, mga kuan na siguro 2 kilometers away. Pero arang-arang na lang jud. No, so nice na ni hayag lagi siya mga ka-Harlina. Urag taw-taw jud pud ang ato ang pagbiyahe kay ni hayag na siya from dawn to morning, di ba? So karon mga ka-Harlina na moagi na ta mga kurbada, di ba? Kurbada ho na gid ta
og agi gidalan mga kaharlina. Kay actually kaning pagpasakan nato sa Quezon Overview, ano kaning sa Overview sa Quezon Bukidnon, kaning ang yang dalan jud is kana bitang same siya diya sa may Mangima nga gabing liko-liko pero actually kung makamping na gyud mga kamisyo wanan sa panalangin sa labaw makagango mga maayo giya mga giyahan lang sa pagbiyahe kay actually dili sa yun ang kaning sakasakaon bitaw kay pinasiko ba kani bitang pinaliko-liko na gani gitawag ani nga area gani mga kaharlina kung abot na gid ka doon na gid ka sa Overview gitawag siya og bituka ng manok mo siya tinai grabe kaliko gyud no sumro mag-amping gyud sa pagbiyahe. So again, mag-amping yun mga kahalina. And then, for the time lapse na pod ang mga person kay Gabi, layo-layo pag yun, distansya pa siya, no? Balit 2 kilometer to, nga nakasulod na ta, og another na pod nga 2 kilometer. No, another na pod nga taas-taas nga bihay unon para maabot na ta sa Overview. So dili pag gidayon ni mao mga kaharlina ha ang ato ang Overview nga atuan pero Overview na siya og murag nakaingon kung hadanin lang tataman tungod sa kasadalan. Well anyway siguro kita ni hapit kina video pod sila atin para pod maka relax mga sampot sa pagsigigingkod maka chill maka video o nga pod si Insoy okay kasakit na pa diyan sampot og yang mata guro tungod sa hangin. Ani kita pugid mismo na kaharlina no para gyud nga maka-relax pa na itong mga tipot. Anyways, no? Naagibod tayo. Naatay location po. Ato po siyang gimap para nga di tamawa mga guys no? Mga kaharlina. So na, balik na po ta sa ato ang pagbiyahe pasaka. Doon na yun. Kanya guys, basta ina kasi inaning nga danan kaning medyo pasaka na gito niya paliko kay patungas man ta kay padulong man ta sa Overview. Nagawas kong pauli kay padulhog man ta. So pag nani gani medyo duol na gyud. Sino yung video pero duol na yun siya. So for the fast forward na po ta mga kahalina no para dalit na mo abot ba sa Overview. No, enjoy lang sana ninyo po diya ang moment ug ang view no. So starting igay ni ang ato yung main character na ni is ang Gargar food cart. Acho dili na siya wala ang iyang food cart ani. Ang ihalang kuan tricycle. Iyahang tawag ani nalimot ko da. Yang sidecar, no Gargar sidecar. Ayun, nasabay po kain ni sila good mga kaharlina, sila ate sila kay tuntun. Yung laki po ang kido, siliki sila glaglaag. Actually, hilig po sila ligo-ligo. No, kaya ka nakita ligo-ligo po ni katuan. Naglaag, no, kauban po ni sila. So, inana po ka nice. No, siya na kayo ba? Spend time with your family good. So, sa inyo makita guys, no, gabing liko-likuan na yun, no? Liko-likuan na yun sa dalan ng mga siya, gabitukan ng manok na gini siya nga highway. Mga kita wag bitukan ng manok because it's very liko-liko, no? It's very sikuhon, it's very sakaon, and kung muli na po ka, it's very padulog mo nang mag-amping good always. So actually naana ta guys, no, pero mula hustong kita kay mato tag entrance kay dito man na itatak nga nakuha no Quezon Bukidnon pero mubalik lang na yung tag kay dito rata sa Pikas no kay dito po ta Musaka karon no. So nilabay lang sa ta sa na checkpoint nga area and then mo U-turn na dayon taunahan kay para muadto ta sa ato ang natuyo po nga Overview. Iguro kita mo plaster good guys. Okay, arrive at location naman no na nasa to ang Google Map. Actually dani pa lang aside no Overview na kayo siya. Pero mudo lang ta dito sa naay mga demotog sa proper entrance. So mo plaster na ta guys. Okay, para dito na kita sa ato ang entrance. Dito na sa ta mabudol ani ron kabalo una magid ng mga kuan ba souvenirs. No, syempre mo palit magikuta. Labi na kaya mga pagumangkons. So isaka na ta guys, na ta ka excited no napay uban nagapit-hapit dani. Nag-order na mga bracelets and all sa naon. Pero na may saka na ta guys. Nawala lang yung coin purse na lang ba? So busy po kayo good ni si Harvey good mga kaharlinaw. So sulat siya sa iyong ipabutang sa kaning mga kuan ba keychain. Huwag pa niya si Bert sila supporting actor po kayo keychain. Kung sa ba ni busy kay siya mga kaharlina ay sana pala siya ni mga kuan ba bitay bitaw sa yabi bitay sa motor kung sa mo ni mga keychain no mga free name na apoy ref magnet na dapat yung mga wallet no daghan kaayo gyud dani no mahurot imong kwarta charing bitaw saka na ta guys palay na ta.
Picture, picture. Smile. Smile. Hindi pang wiya bang baby boy o nga sikin. Katulugon pa gini siya ba? Sa'yo magkaayo ni mata mga kaharlina na smile, smile. Hello guys. Nami dani sa anak. Nami sa overview. Pwede mo dali sa ubos. Dali sa misa ubos. Naga, say hi. So inani ang view guys, mga kaharlina. Grabe kasulit no ang biyahe. Kay grabe kaayo ka relaxing. Amazing ang view. Dani no sa Quezon Bukidnon. Napagid ang view na tong isa nga si Harvey. Yan, sada kayo ang view gid guys. No, sa inyo makita po busy po ang all si video si ate pa lang daan. Kapag nag-vlog rest na po guys siya. Nasada kayo ang view no napagid ning mga rebulto po. Mo na ada niya. So enjoy sa ta guys sa mga view kay enjoy sa pud namo ang moment. Guys, namitan na tanawa ganyan. Namin sa overview mo, nagatubang na mo si Bangkod namin. Pala na picture. Naay, fags na ito. Actually, yan sa pa oras karon sa'yo pa tayo, padaga na kayong tao dahil. Sa inyo nakita guys, no, grabe ka nice. I can live here forever, Charlie. Grabe ka nice, no, bugnaw, palibot, gafangs. But actually, no, sa'yo pa isa punta. Pagid na alas 7. Mag-clouds sila nila. Na Dani. Matakan na nag-picture na, nanakagid. Actually, ako pa nagpaman, no, nag-tour gid ni sila. Uga, sa inyo makita. Kito ka kam, pamay. Nice kayo ang ilabay. Nice kayo po nilang mga ribot. Pag mga naog na ta guys, kinama may ubos ani nga part nga lahi pud nga area makita balik. Kanong asahol nga makita yung taas no, mas makita ni mga dulitan pod pag mo naog ka. Mo lagi nice kay pag naog pero pag saka ano niya di ba hangag kaayo di ba? Pas the baby lang sa dayon. From Harvey to Kuya Tonto no. Si Baby Ken. Ayan, sana live po si Ate Bay. Actually guys, napoy berhenda ni guys no. Naya Mary po dani no. Oh, ayun. Mother Mary. Nipadangat sabta guys no sa atong pagpasalamat dani kaya Blessed Virgin Mary mga kaharlina. Kaya katagan tanyag safe ride na makaabot sa overview no, sa area na along with Ate Giselle, Kuya Tonton and the kiddos. Ayan, so nalangin sa punta with Harvey. Behave pa na siya, behave pa pag-abot ang ganito ka na ng kasipat. Ayun na si Harvey. Sige, smooth yan si Harvey. Guys, ito na may sa ubos. Let's go. Nabok sa nima. I-videoin mi tanan. Masyado kay guys na mga palamutan. Actually, kumusta sa mga nice kayo. Kung nakitigaw ka rin mo, kameraman na yung video man, videographer. Ito yung assistant. And anyways, na-enjoy lang sa guys sa palibot na inyong makita. Ang
kid nga mahadlok og kuan. Hala, mahadlok og bulto. Grabe kay sila ka-talented guys ang mga naghimo ani nagbugna oh. Elemen kag dagko kay nga mga rebulto, mga guys, mga kaharlina no, ang nasa palibot. Actually not one, not just one, not just two, not just three, but many more. Dozens of dozens of dozens. Dozen of dozen. Basta oy mo na siya. Ayun no, so kita niya sa unahan katong white fogs to siya. No, foggy ang area. Actually, na may ganini karon ga paniulan. No, paabot na rin ta sa ubos. Guys, kung kabantay mo kung nasa ubos ka nagtapog ba, no, kung kabantay mo diya sa may impasugong, inana gyapon na yang purma, no, ato ang mga tribe sa Bukidnon. No, na ay mga talented kayo na ay bali naghawid ani murag flota. Flota ba? Violin? O, violin. Wala ko kabalaan ang instrument. Mura siya violin kay imo ma-rub to yung string sa isa. Naapoy kaning girl na naghawid pod no sa yapong specific instrument, no, so mao na kanang pang drum niya ba, so mao na siya guys. Padayon na ta sa tong pagnaog. Para kita terus kita nimo mountains oh. About you, Mama. Hi. Panchay. Hadlok siya kuan uy. Nandun siya sa nag-isip. May kisya mo po sa patulong. Ay nakakanta iya na siya. Libre na pagid murag ang government ni kay. Libre na. Sumo to guys, amazed kay me kay actually wala siya entrance, no, wala siya entrance, libre ka makasulod-sulod. Depende na lang yun sa imo nga magbayad ka o kaning magpalit-palit kag mga souvenirs. Kung mao lang na siya imong gastuhan, no. And then imo gid ka effort na ang gyud no. Sumo na siya, nais ka ayo dani gyud. Kani man dani oh. Nani man sa Bukidnon gyud. Mga higaw nun. Kani? Higaw nun ug Manubo tribes. Kita ninyo guys, no? So, tsada kayo siya. No, I told you, not just once, but many more. Ayun, no? So, enjoy na po ta sa surroundings. No, kanang tsada kayo tanawon. Tsada kayo sa mata, kanibitang mga dahon, mga kahoy, mga bukid. No, kaya at least mamalayo na po ta sa radiation. Kaya sige naman tawag kaya cellphone. Labi na nato sa duty. No, mag-enjoy sa ta. Ato i-relax atong eyes. Actually, dili lang ang eyes, but ang self nato itself, no, kauban natong family. Hello! Welcome to Overview! Susaka na ta guys, kaya nagtaligsik na dali na tagsaka. Pero syempre, nag-moment sa pod mini Harvey. Syempre. Ha? Elevated man. Taas kay area. Hangak. Hangak guys. Hunong sa ta guys, hunong sa ta kay murag hangak gyud guys siya, lamo-lamo na nagtanaw kay nagfags na siya kay syempre nagtaligsik naman. Nabalik na tagtanaw ani. Pero anyways, no, nagfags na siya kay nagulan naman good, nagtaligsik na siya tungod kay gabi mo siya kay elevated na area. No, sa dali kay siya ulan nun kay tungod sa kabugnaw pod. No, moist dagan, narbi dagan. Actually dagan-dagan na siya kay videohan do ko niya pagsaka na ko sana all videographer. Ayun, I love you palang guys. Sana all, how sweet. Well anyways, kita na magaling yung butil ng ulan nga mga kahalina, no? Yung ulan-ulan na gid siya, grabe na jud. Balag na ulan-ulan ha, kay it's once in a lifetime ra bitong alaag. Sige na, gora na ni, balag mabasa sa ulan. No, kaloyan sa Ginoo, no? Wala man pod gisubawan or gihilamtan, no? So, thank you Lord. Grabe naman ni guys.
for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. Sana on. Thank you kaayo. Guys, ha? Thank you Lord for giving me this person. Nag-drama ang person. Sana kayo guys, nag-sea of clouds na. Di man diya masaka, diya magilid. Saka yo. Hangak. Sinana siya kahangak guys, kaya wala na may exercise. Mauna, balik na mag-exercise, Harley na. Mila na guys, nga natas taas, dili na kay hangak. Panapatay isa ka sa kaon, nihunong na sa tagi para mag-rest. Musaka na po balik ko na, hangak na sa ni. But before ta musaka, ato sa pang i-enjoy na po ang view. Musaka na po ta di aron, naguna-una na si ate. Now, foggy na kaayo ba? Ayun, manatagsaka na sa saas, no, video na sa Takifagi na. Anyways, mananagid ang hangak moment. Yan, so basa gid si Harvey, guys. So tuyokon sa nato guys, hindi na gid siya maglaro ang bukid-bukid no, kay hindi na maglaro ang overview kay nag-fogs na siya. But it's a nice thing kay mabay gid ang ato apong giatangan, no? Makita na ang ang clouds. Kumbaga sea of clouds gani, no? Di ba? Na kita tag sea of clouds. Well, anyways, na siya dagi kay siya. Huwag na kayang palibot. Ayan. Hi, ate. Smile, sabi smile. Nagagwapa basta kung magulang. Well, anyways, no, maraga, dani na gid hapit na. Dani na takutob dayon. Kaya mahuma na gid ta, guys. Kaya naog na si ate. Kaya mamauli na punta. Pwede na, may. Ulit na guys. Marikot na ulit guys. Napasa na sa ulan. Bye-bye. Love you. Ulit na guys. Kapag nag-aulan sa I mean Dili ram ulan. Maramag ka rin siguro ng ulan. ha? Maramag lang siguro ng ulan. Ha? Pag-spag ka sa ubos mo. Pag Pero, kada ko. no, may nagkaroon sa'yo. So mo na ni guys, kata mag-iingon nga mahapitan ngayon na makita na ito nga tulay. No, ito na yung gihapitan pagpauli. Actually, wala ulan na dito sa taas. Mabasa kita sa ulan. Well, anyways, no, anita sa tulay. Kaya mo gusto mo tanaw si Harvey sa Suba nga nag-water rafting no, sila Angel Locsin. Natura siya, una-una na gani siya baklay. Okay, excited kaya siya mutanaw sa Suba. Pero hadlok mong good siya. Labi nagmudungo ka, kaya marag mahulog ka ba, ma-fall ko niya. Ayun, gabi na ginangagugma Jules para kay Harvey. Nga, tanaw na siya, tanaw na niya ang Suba sa ubos na side. No, ato po isa sa unahan, ato po isa sa unahan. Yung tanaw lagi siya sa Suba. Nakita lagi nato ng Suba aron mga ka-Harley na, no? Ili-ili pag niya, hadlok man kaaya siya. Bitaw, guys. Nasa ato na makita karon ng Suba. Tura, gi-demonstrate na rin ni Harvey. Di ba nice kaayo? Nice pero kuyaw. Kinakarit sa tubig ko. Nananana, pero usog yun ako. Daw yung bato. Ang bato. Mali kaya naan sa mga gano'ng buwan. Umay ko nga buwan. Lalong na diyan nga part ko. Ito ra mo dili kay bato. Kana ka galilo ko. Ulang ribo.
Lango ba? Ha? Yes, diri na tagkuto mga Carlina, daghang salamat sa pagwanuban no pagsubaybay sa ato ang laag sa overview sa Quezon Bukidnon. So Roy, this is bantay ko Arlina. Bye guys. Love you all.